Agay! Hi! Agay! Mga pinulungan ka ng may kalabutan nga sakit ang pangitabo. Pero bisag sakit kini ang ilang kaanyag sa mata mo makatagbo man pud kini. O si, bisag tan-awon kinig bali-bali, dagko gid kay kini. Basta kay kumbati pud ning bagwan nga murag gipaak sa uwipan. Basta kay kining butanga gipapalagiti ka lang oh. Gitawag ni namo direk Bibi. Jim Jim dong sa dili pa ta magsugod dong. Sampuli sila kung unsay gikuptan nimo. Bungkawil ini, dagayan. Aw, buriring pud ni. Busa kung ikaw hilig sa video ingani, hala ali ubani ko kay magtan-aw ta ani. Tampiyasa na katunay katagko kayo. Lubong lang siya katunay. Kadako damang kaay katunay. Ambot na lang. Kasakit na si mamangit katunay ha. Pero ako punta lang ni katunay. Tapiasan ni Nakol. Tampiyasa ni. Kasakit naman na ni mama katunay. Green kaya niya katunay oh. Tara. May salat diri oh. Ano to? Ara ara tayo. Kain katunay oh. Ah, kasakit naman kasi mamangit. Mga tampiyasan ko din ni katunay, mga kuskin kaya ba? Mga to, pangkikita siya oh. Katunay. Hindi ganyan ito na katunay oh. Right kaya ba? Usgan gaya na siya. Agay! Agay! Eh, daw bix. Tanawang mga pasayan katunay yung mulubong sila oh. Gara kaya sila oh. Ug marugid kaya sila. Grabe. Siga ay mata ko lang. Daw mata kalit siya. Hastang maayo kay mutago, oh. Murag nagbaril sundang man lang. Kamot lini katunay, wa may kuan. Kanang walay sikpaw ba? Kanay ba yan niya tan-awon katunay oh? Kay presko kay siya ba? Kasag ng katunay. Tama ka kung kasag katunay. Dako na yung kasag katunay ah. Ah. Kadako. Lah, Grabe ka dako katunay oh. Kung ibaligya siguro ni, mahalin na rin kwarta. Siyempre oy, unsa pa ba di ay? Okay na, okay na. Ay nagsaba di ay. Labay ko ni ron. Aw, ilabay. Astang kondisyonis oh. Ah, katunay, dako na katunay. Medyo sakit-sakit din mamangit katunay. Ay, sa gay. Pangit na gid ako. Araw. Pangit ako. Okay. Wa, kadagunting mo lang. Pangit katunay oh. Pangit katunay oh. Sakit man katunay pero alright kayo ba? Duganang gid ako, gigil kay akong sakit ba? Tingko kapang kaula. Ah, huh. Ah, litob katunay. O kon katunay daw. Bibi ni katunay. Katunay. Bibigid. Okay katunay oh, bibi oh. Tamakan ko lang katunay ba? Sakit kaysa makapangit ko lah. Dili. Bibi na katunay. Nikipot ang iyo sa kamata katunay. Ambot ka kung dako ni. Murag dako ni katunay kay dagko dako ang mata ba. Kipot gay dayon oh. Nawa. Kalom ba nag ano? Lom ni siya katunay. Samot ni siya kung sa bato siya magpuyo. Kanang mga plaster sa bato gahi kay kuhaon pud ba. May gani kuan ra kanang Bumabora ba? Ang katunay. Duha na katunay oh. Ah, see? Ah, pakita dong. Ah, ayos. Kanang katunay. Kanang tawagin na nga bibi nat katunay ba? Tulo na kabugatong bibi katunay. Katunay. The best kay katunay. Tulo na katunay. Aring usa ka katunay. Ang ako. Okay. Pangit lang. Katunay. Kay, di bangit. Bangit ka kul. Ay, alright na. Di mo nakasakit. Anad naman ako. Babae ko lah. Oh, grabe. Nagpabilin. Kapti, kapti. Buko katunay oh. Lain niya kulor katunay. Ah. Tapos kaya na, yata na katunay oh. Oo. Ah, tago siya katunay oh. Kita na siya sa televise katunay. Nindot kaya niya tanang katunay oh. Ah, palapit ang katunay oh. Ni angay ra gyud siya katunay oh. Sweet kayo. Sweet oh. Pero ang siya. Mahimo. Atong kamata na yan. Alright, kaya na siya. Tambok nga tuna yun. The best kaya siya katuna yun. Oh, Ay, pag the best kaya siya katuna Okay ni yun. siya kon. Ini. Tanawa katuna yun. The best kaya siya. Oh. Dili ulay. Bye bye.